Kung dili gyud ta budol sa presensya sa Ginoo, kung wala gyud tay panahon kayo sa presensya sa Ginoo, isod mahabol ang atong salabutan, mahabol atong una-una, and maglisod na ta og decide unsay maayo, unsay dili maayo. Okay? Muna nga dili gyud maayo kung wala gyud tay time sa Ginoo. Muna nga daghan kay mga tawo karon nga nagpatawag sila Kristohanon pero wala kay sila time sa Ginoo. Dili produktibo ang ilang kinabuhi, dili produktibo ilang adlaw, ilang semana, tungod kay habol ang ilang wasay, ang ilang hunahuna, nahabol na o na stress na, wala na relax. So kinahanglan gyud ta og relax o kanang relax diha o rest diha sa presensya sa Ginoo ginato na makuha. Og ang Dios mag-restore kanato, maghatag na po nato lantip nga panghuna-una, lantip nga panglantaw sa kinabuhi, ug maayo nga panghuna-una, maayo nga paglantaw, pagplano sa kinabuhi. Kung wala gyud tay time sa Ginoo, dili gyud maayo ang atong plano.